Busit talaga to si Tinoy. Magdamag di umuwi. Umaga na. Wala pa rin. Tuwing sahod talaga ganyan ugali nito. Inuuna pa yung mga barkada kakainom kaysa sa pag-uwi. Yari talaga to sa aking pag-uugali nito. Di talaga bago-baguhin. Abangan ko siya dito. Mayos. Patay jud ko sa asawa ani. Pero medyo ko ani mabuntagan gyud. Sao man tintal mas Tinoy gyud sa mga amigo na ko. Si Tonyo man ko tintal ko pirmi gyud sa beer house. Laaya. Di kwarta na bilin. Amor, 3 mil na madain eh. Iahak. Kuan jud 3 mil da nabilin sa beer house. Laaya ni bisyuha. Suko na gito kay Mrs. Ron. Piti jud ko ani. Impatsyog ang labas na ko ani. Giwarningan na ba ko da. Terminate jud ko ani ni Mrs. Gyud. Laaya ni bisyuha. Naghan sang gwapa ko sa beer house ko. Nakasimhot jud ko tulok buok. Pero piti jud ko ani siya kung asawa ni Ron. Asawa na ni. Hinahinay lang ko basi nagtaatang rosdahan ron. Latos na pod ni. Putragis talaga. 9:00 na, wala pa talagang dumarating Tinoy na to. Nabubuisit talaga ako, nagugutom na ako. Kanina pa ako dito naghihintay. Ayun na. Ayun na, ayun. Buwisit, paparating na. Manda ka talaga sa akin, ngay. Uy, hala, pastila. Nag-atang ginidag, ahak ba eh, paksit na po ko, ani. Latos na po ni Ron. Daan, balay ko. Suko dyan kayo. 9:00 na ko, Ron. Hindi ko palata. Ikagay ko ng bag. Hoy, hoy, hoy! Tinoy! Dali! Alika dito! No? Tago-tago ka pa talaga dyan sa bag mong dala. Guilty-guilty ka talaga. Buisit ka, nababae ka, no? Bilisan mo, Tinoy. Huwag kang patago-tago dyan sa bag na yan. Nakilala, kilala kita. Kahit tumago ka dyan. Dali, dali! Ano pa tago-tago mo ba dyan, ha? Isa ka mas gusto rin. Let me explain. Tara, kwarta. Ano? Ilan na lang to? Naku, aragamay. Naku, aragamay. Naku, ano sa barkada ko. Dali, uli na ta, darling. Uli na ta. Bakit 3,000 na lang to? Jesus! Nagnagamit na mo dito sa beer house. Tonyo, Tonyo, magusto niyo mo. Hinungdan, Tonyo, magusto Dada akong Tonyo dito sa beer house. Buisit ka, ba't si Tonyo sinisisi mo? May sariling utak ka! Ba't sumasama ka? Pinsahog na lang kayong gawain mo! Ato pas balay, darling. Ato lang. Ato lang kubunalin to. Iskandalo kayo. Tigilan mo ako sa bahay-bahay. Bawal kang umuwi ng bahay. Kulang to. Ito sa balay, okay, darling. Nanya tao. Iskandalo. Wala akong pakialam. Bawiin mo doon yung 3,000 na ginastos mo, ha? Bawiin mo! Di naman bawiin. Panganap to sa beer house. Pag di mo binawi, huwag kang uuwi ng bahay. Dali mo, bawiin mo doon. Bawiin mo. Dali mo. Hindi ka makakauwi ng bahay pag di mo binawi. Kulang to. Bilis ako. Bilis ako. Bawiin mo. Bawiin mo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo